Nay dugay pa na mo humanay, di kapoy na kayo eh. Dugay pa mo pagay pagsugod nimo diha. Ah, ganyan na lang akong buntag dire. Na wala ko gyud ko snack-snack dire, gutom na kayo. Snack kaya ka magalit ka magtanong-tanong ani kay may naman lang gid gani ni. Di kapoy kay nga trabaho eh, taga-adlaw. Ay, may na lang nakasawa kay mahimong trabaho diha. Hawi na kay sa kamot na. Hawi na. Hawi na gigayo, kapoy na kay sa kamot. Hala ka diay. May naman lang na imong trabaho diha. Oh, kung anong iwan namang ipaubos imong kamot. Sakit lagi akong ilok lagi, sakit akong ilok dira, hawi na kayo. Kapay na ba? Kaya ang mga maya madlok sa imo. Di lagi ko kay kapoy, kapoy, kapoy. Ulan rin ba tibasang ka man karon na. Samok ka na eh, samok kayo. Samok ka na. Buwa pa'y lain imong trabaho ka na lang inana, nagdapulan ka. Hmm? Kapoy na kayo na. Diyak ra, okay lain trabaho sa balay. Ikaw na kay trabaho. Ikaw na po dire, be. Ako na lang ipasok eh. Kapoy kayo na eh. Kaya ay baka ini mo. Ako ikaw na lang dire ba? Uy, ang ngayon magsaga maghimo inanahataw-tao kayo. Awa ba ng itsura? Wa. Aron anak, aron ka mapuslan ba? Sira magkaon balay wa makapulot. Maring, asa di si Burkit? Unsa man ni mong giatubang o kung bantay gumay? Maring, ato'y pagboxing ba? Pagboxing? Oo. Okay, wala ipagbantay sa gumay. Sige na ba, sugod ba? Nas maya Sige, ba? tagaan tagag 100. Oh, 100. 100? Oo. Gamit. Ah, dugang Ano nga lang? 500. 500? Oo. Unsa? Kanina lang kit. Kay kwan. Na, dili lagi ko nay, dili ko. Sige na kam kay ba? Magbantay ako dire kay. Oo, sige na. May sugot na. Dili ka maboxing kay. Madaot ang Makadaog ka. Madaot ang mutis, madaot ang madaot. Wala lang madagal mapanya di ka kapakya ba sige na. Eh, sugot na. Madaot ang panit, madaot may itong ko nasa mo kay. May nalang dito ka makakwarta pa para mapagabak ko na dito. Agpas. Oh, Magkuan makakuan ka na. Kwarta ka. Mga kwarta ta ba? Kadugay pa tayo, bulkit iabot niya atik nga nanarabay ulan. Oh, kapalan ra ba unta namon niyang humay? Ah, bahala ka diya. Eh, silong na ko payag ng ulan na. Silong na ko din kay na naman oy ulan. Bahala ka diya, yung silong dali. Grabe ng ulan noon. Uy, sa kaman! Kamang-kamang ka naman lang! Ako'y ginoo. Sa mataong ka, oy! Nabuling malaki ka! Ipasumbag ko kayo na eh! Uy, kaluoy ba nimo, oy? Mapanagbantay na lang ka diya sumay! Uy, uy, sus! Nabuling kayo na imong naungo! Isumbag ko nililip ko sa'yo! Ibuslak sa iyong ko! Uy, pagkaluoy dali ka dali ka diya! Ana, ba ako ana, o kayo yan, mo magbantay ra ko sa umayan! Uy, pag mapag... Pantay na lang ka diya. Uy, kaluoy basan. Uy, diyan na lang ka. Diyan lang. Eh, nabuling na pag-ayo. Abi man ako kagaan mo kag pista. Dali ko na lang ako kaman. Uy, kaluoy ba? Kikit na tambali. Tambali nga sa manaw eh. Sa ko ako. Kaluoy ba? May pagwa na lang ka. Nagbantay na lang ka diya sumayan. Kaluoy ba? Uy, kaluoy ba yung taon? Uy, tanawa lagi. Imbis ng pangwarta ta, nabunog naman kayo noon. Uy, kaluoy din taon. Uy! Akay na eh. Maring, nakadaog kita sa pusta, Maring. Oo, nakadaog na nabunog man kayo akong anak. Uy! Alang, sa puan, sa kontra man ta nagpusta. Uy, kamayo. Ayaw, Maring, ayaw, Maring. Kunan sa 500, Maring. Kunan, ito ko nang, ako ng dalawang, Maring. Kunya, ito 500. 500. Unya, mubaksing ka pa. Sige. Hindi na lang ko na dili. Lakaw na. Dili lagi ko. Lakaw na wala man maabot pa imong bunog yan. Layo ra man na. Ari lagi ko. Ari lagi ko. Dili lagi ko. Ari lagi ko. Dili lagi ko. Ari lagi ko. Bunog na. Ari lagi ko. Lakaw na mga kwarta na. Boxing na. Ari lagi ko. Boxing lagi ta. Unsa naman na? Dili, dili. Maring. Ako na. Ako na, Maring.